Nang reklamo ang pipila ka mga senior citizen sa Mantawi City, human nalangan ang releasing sa ilang financial assistance. Ang uban kanila nangapalaw dihang padung na unta nga mag-withdraw sa ATM apan wala pa di ay masudli. Pang-maintenance unta kuno sa tambal ang kwarta. Hinoon giklaro sa Mandawi City Treasurer's Office nga nabuhat na ang payroll ug nalangay lang sa encoding sa sistema sa bangko. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno? Nag-abot-abot sa City Hall sa Mandawi kini mga senior citizens aron pag-withdraw sa ilang financial aid. Ang uban kanila nga nakadawat na sa ATM card gikan sa Land Bank milahos na sa bangko aron sa pag-withdraw. Gawas sa branch mismo, mi-deploy ang taga-bangko sa ilang mobile ATM truck aron pag-cater sa daghang mga tao. Ang uban nga mga lolo ug lola nagkaproblema kay nangawala ang papel sa PIN ug nakalimtan kini. Ang uban sab nagpatabang sa paggamit sa machine. Apan nang reklamo ang uban kay nangapalaw. Nidool gito sa treasurer. Gilantas computer, ulat na karong adlaw walay oras. Ulaton ti ka, nagbaon magko. Thank you. So, magpaabot lang gyud ka. Magpaabot gyud ko diri bahala na. Kay ako kapliti. Napalaw lagi dagang kayo niya. Saan ba nang pagko na to nga? Inig ko na to sa bangko. Wasod. May pa to. Katong Nga atos dyan maghatag og kas. kani di ay diraw. Alisod ay. Gilisod-lisod ang senior. Nakadesisyon ang uban kanila nga magpaabot na lang gyud hangtod nga ma-release ang pondo. Niingon man wala pa in taon na human kay amo yung giayog hapni kay wala na human ang payroll. Nawatay mahimo na sige lang sir ma'am. Ano? Paabot lang. Problema lagi pamiliti pangkao. Kaganihang buntag unumpa sa 27 ka mga barangay ang naka-withdraw sa kwarta. Apan alas 12 kaganihang udto napun-an na ang mga barangay nga napunduhan. Maong nalipay ang mga seniors nga nakakobra na gyud sa ilang hinabang kay gamit kaayo ang kwarta labi na kuno pang maintenance medicines. Nasayran gikan sa City Treasurer's Office nga nabuhat na nila ang payroll apan nadugay ang encoding sa system sa bangko maong wa dayon ma-release ang kwarta. Ang walay ATM card sa kabarangayan na ang pagpang-apod-apod on cash basis. 4,000 pesos nga second tranche ang dawato nila karong panahuna gikan sa 8,000 pesos tanan nga tinuig nga madawat matag senior citizens sa Mandawi. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.